Napasolina sa putada Namiisap sa baby at sumasakata Miniging ko, kidaka Nangyaada Gusto ka jowa mata Dahil between us ka Anong napasolina sa putada Unsa man na nga sayaw, bay? Ay! Bag-o siguro na nga trending, bay! Nagsundog-sundog na po si Bakikang na ko nga magsayaw-sayaw, oh! Unsa day na? Anak? Dilagay ko kabalo, ana, bay! Hindaw? Duulon daw na ako! Utsa man ka na man lagi ka diri ah. Maapil ko sa imong sayaw-sayaw, god! Apil gihapon. Kabalo day ka ani nga bago man nga trending. Unsa din na nga trending, Bakikang? Kanang, gipaapil po yati ka atong ako, ha? Katuna ako gisayaw nga trending pod. Unya, ikaw nga naa karon, dili ka paapil na ako! Unsa man butoy mong trending oy? Pangit mabug kayo to. Kanindot ato Bakikang katong ana, sakudeng, pagunding, Oh, tanawa oh, pangit kayo. Tanawa ha, musayaw po. Ana lang, sayo kayo. Anong napasolina Nye, dali ra kayo Bakikang, ay, ha? Nye, wala kayo angay oy. Tanawa gud ako ah. Wa, ako may angayan ane. Paapil ako Bakikang ba? Tudloy ragog ko, ana no, ana ang step no, ana. Nye, dili magud ba? Ale god, ale. Sige daw Bakikang, unsaon man na. Ala ka ha, ala oh. Ala ni mo emote eh, lunya emot amot ti ana po nimo nya. Dili Ana. na pud pikas. Ana. 1 2 3 4. Lain na jud nimo aga taoy gahay man kay kaglawas. Aw, sama na si Bakikang, ay, nawayon kayo. Butang isag sounds, ipa-place ang sounds para makasabay ko ba, ana-ana. Sige ha, bantay bitaw di ka kasabay. Okay. Napasolina sa putada Namiisap sa baby at sumasakata Miniging ko, kidaka Nangyaada Gusto ka jowa mata Dahil between us Unsa man ay mo ha, dili man na mao. Unsa dili mao Bakikang, ana man ka, o ana, oo, tama man na akong gihimo, god. Ah, wala oy. Gahi kay katudluan di man gud na mao. Maglahi ko oy, bahala ka diha. Ulit! Ay, may bakanig. Kanina lang akong kaubanon kay kabalo man eh. Be, dolan ako ni be. Kay kabalo man dyan mo sayaw. Hoy, Birto, Birto! Unsa man? Hoy, kabalo di ka na nga sayaw? Lisod-sad, trending ba na no, Brazilian dance. Ay, kani, kabalo man di ka mo sayaw. Kabalo po ko, magkauban na lang ta. Naada kay cellphone. Siyempre, dira oh. Nag-drive sa padyul ko daan og sayaw. Tanawa ha, paminawa. Namiisap sa baby Hala, oh, sige, sayaw ta. Tara, tara! Sige, Berto ha, tarunga ha. Napasolina sa putada Namiisap sa baby at sumasakata Miniging ko, kidaka Sige, tarunga jud. Kabalo man day ka di ay. Lisod-sad, may magdili tiktoker. Namiisap sa baby at sumasakata Miniging ko, kidaka Ngano naman po ka dire? Kinsa din eh? Hi! Kabalo po dahil mo ane, oh, okay ko, oh? Uy, Berto, balita oy. Samukan kay ni. Tara, tara. Hoy! Lainan ninyo! Ay, apilak ko ninyo ba? Kini si Bakikang ba kay maldita kayo? Be, bantay lang karon. Diriya na ta, Berto oy. Samukan kay to si Agata. Gusto na diha ha, kamansayaw na ta. Kanigid silang duha ba? Maundang magyud na inyong sayaw-sayaw ron ba? Ug kwaon ako na inyong cellphone? Be, kwaon ako na be. Ulit kayo mo ha, di mo paapel? Ay! Sorry! Nakuha! Oy! Hala, gikuha mo cellphone oh! Be! Akuha na inyong cellphone! Nganong ulit kayo mo? Ay, uli na baka kakuya, Bella. Be! Uli pa si Ruet! Akuha na ne!
Wala na sayaw. Kaya kuha man yung cellphone. Imbas yung kong kuya!